Maayong buntag mga ka-ministry, karong adlaw mo atenta og Pastors Fellowship. Kauban ako sila Angie og si Hana. Ang nakaanindot lang aning Kristohanon ta pero bisag asa ta mo adto, accommodated jud kayo ta kay kining mga Kristohanon bisag asa magkita, higalaay jud kayo, maglamanuhay jud na sila. For today's host pastor, Pastor Tony Abatayo. Siya ang host pastor ni ining maong simbahan sa Laroca mga igsuon. For today's word is being delivered by Ma'am Debelen Rodriguez. Ang iyahang topic is all about temperate mga igsuon. Ang iyahang gi-emphasize diri mga igsuon is all about self-control, unsaon nato para malayo kita sa tentasyon. After ana is fellowship dayon among gibuhat o kaubanan namo ang mga pastors, istoryahanay unsa man ato mga struggle sa ministry ug unsa pud ang ato ang maambag nga solusyon para niana mga struggles. Isip mga kaigsuonan magtinabangay gyud ta mga igsuon. Dili ba gyud babag ang mga barriers unsa man ang nakabutang diha sa imong karatula. Ang importante mga igsuon ta diha sa Ginoo. O ang mga batan-on napod sila kaugalingon nga cell group kung diin sila makaistorya unsa pod ang ilahang mga struggles sa isip nga batan-on ug naapoy mga hamtong pod nga mga batan-on nga maka-advise pod sila unsa ang dapat nilang buhaton. Usa pod sa programa namo diri sa Shepherds Ministry mga igsoon naami bubuay nga gibuhat sa mga pastor. Kada pastor mag-ambag og 500 kada isa o kung kinsa man ang makabunot atong higayuna siya ang makadawat sa kinatibuk-an nga bubuay mga igsoon. Kung tigumon ang kinatibukan sa kwarta, maabot siya og 6,000 plus. Og ang gibless karong adlaw nga nakabunot si Pastor Boy Diokino. Dako pod akong pagpasalamat ni ining maong bubuay mga igsuon kay kaniadto sa dihang nakadawat ko sa maong bubuay, nakapalit dayon ko og sound system sa kuang simbahan. Una nga dako kay pasalamat nako aning pamaagiha makatabang jud siya dako sa mga kapastoran. Labi na sa mga kasimbahanan nga nanginahanglan jud og pinansyal nga bahin. Og sa inyo nakita human naman ang among meeting, nakahisgot naman ni og human na pud mi nakabunot kung kinsa man tong nakadawat sa mga panalangin karong nga gayuna amo ada yung gitapos kining among fellowship sa mga pag-ampo. Inubanan ang pagpasalamat sa Ginoo sa iyang paggiya ug sa pag-provide sa among pagpanginahanglan. Kaya nasayod man mi nga diha sa among pagpangalagad dili gyud kami pasagdan sa Ginoo.